mga igsoon. Overlooking kita sa dalan Quezon Boulevard padung ni sa Colon. Away. By the way, shout out, no, big shout out to Ayet, Cody and Loida, and also to Akot family, Mara, Mike and Gab. Amping mo diya mga igsoon. Ari sa kong kilid mga igsoon, mao kini ang Cebu Normal University, no? Established in 1902. Kaniadto sa panahon sa gubat World War II mga igsoon. Daghang namatay diri nga mga Pilipino. So karon mga igsoon, Suroy tas Colon, laag tas Colon mga igsoon. Karon na kamo nga gimingaw na sa Sugbo, matambalan ang inyohang kamingaw. Nang hinaot ko nga makahatag ko kalipay kaninyo karong adlaw. Tara. Right, mga igsoon, we are heading towards Colon mga igsoon. Just enjoy the ride. I hope sa ako ang paningkamot makahatag ko ninyo kalipay, matambalan ng inyong kamingaw sa ato ang pinalanggang Sugbo. Right, crossing P. Del Rosario and Osmeña Boulevard intersection, proceeding to Colon mga igsoon. Alright, makita ninyo ang Metro Quezano mga igsoon. Murag maigo dyan ani sa red light. So i-enjoy lang ninyo ang view mga igsoon. I hope nga makita ninyo inyohang mga pinalangga nagsuroy-suroy sa Colon. Alright, so atong buhaton karon mga igsoon, diretso ta sa Plaza Independencia, adto taliko ngadto, and then balik ta dire sa Colon Street, gikan ngadto sa Pikas Tumoy, diretso ta dito sa Obelisk, Colon Obelisk mga igsoon. Tara, let's go. Sa atong mga higala nga mga Katoliko, padong kita muagi sa Basilica Minore del Santo Niño of Cebu mga igsoon. Still no, mao pa ni ang Osmeña Boulevard.
Adlawng Biyernes mga igsoon. Mao kana ang bell tower kaniadto mga igsoon no, nga panahon sa linog ni crack nya nakuan gyud na ni collapse gyud na ang ibabaw nga part mga igsoon nya ilan na kanang gi-restore. Stay with me mga igsoon ha. Doon na pa tayo daghan na ipakita kaninyo. Doon ay mga bag-o diri sa kulon nga basin og wa pa mo ka hibaw. Atong tan-awon ron taud-taud. Kay Plaza Independencia mga igsoon. Agi lang ta. Plaza Independencia and also Fort San Pedro, no, ang fortress, ang stone fortress sa mga katsila kaniadto mga igsoon. Alright, let's make a right turn here. Makita ninyo ang karaan nga Prince City Hall branch nila. Hantod karon brag naa pa man gihapon siguro. And then diri pikas ang La Nueva. Murag dunay renovation mga igsoon ang City Hall building, no? Kita ninyo mga scaffolding. And Go Chiauco building mga igsoon. Ingon nga naguba kuno nig maayo panahon sa World War II. Apan karon ilag yung gitagaan og insaktong pagtagad gi-maintain unya dunay gadumala. Santo Niño Chapel sa Senior Citizens Park. Magallanes Street mga igsoon ha. Right, Hotel Fortuna mga igsoon. Romeo P. Lopez intersection. Red light. Right, let's go. Gaisano Grand Central mga igsoon. Atong buhaton liko tangari sa right. Atong streeton ni ang Colon Street, oldest street of our country. Ato ang pagyon ang mga pedestrian mga igsoon. Right.
Metro Quezano. Diretso ta. Oriente. Mga igsoon, mo ni ang usa sa bag-ong mall diri, iconic mall sa Coron. Diya sa unahan mga igsoon, University of the Visayas, established in 1919, no? Karaan na kayo. Kaniadto Visayan Institute kana sa Sinugdanan. Then himo ng UV, University of the Visayas. Alright. So kini nga intersection dire mga igsoon, mao na kani ang tumoy sa Colon Street. Mailhan man ni mga igsoon kay doon ay obelisk, kita mo ng murag espada. Mao kana siya ang Colon Obelisk. Mga igsoon ay so mo left turn ta aron makita nato ang usa sa labihang karaan nga balay sa tibuok Pilipinas, aga ng Yap San Diego Ancestral House. And then doon na po diha ang Cebu Heritage Monument mga igsoon. Mauna ka na Cebu Heritage Monument. And then diretso ta. Hara Yap San Diego Ancestral House. Doon ay event na gipahigayon sa sud. Aboite Street, doon ay karaan gihapon diri nga bahay kaniadto. Karon mao ni kini siya ang unsa kini Casa Gorordo. Casa Gorordo mga igsoon. We will make a right turn, balik tangad to mga igsoon. Cebu Technological University. Kaningan ni sa left side. Kani siya nga street mga igsoon, mao kini siyang gipangan sa founder sa University of the Visayas, si Vicente Gulyas. Mao kini siyang gitawag og Gulyas Street. Kini sa Coron mga igsoon, di jud ka ngay kumpiyansa diri mga igsoon. Pataka kag parking diri. Maklamp jud ka. Doon ay daghang naklamp dito sa akong likod. Nga na sunahan ay doon ay mga traffic enforcer dia ang Cebu City Traffic Office. Busy kayo og karga pataka og parking ang mga motor ug sakyanan. Ang mga sakyanan naklaman. Muna nga mas maayo gyud nga. Ara magsuon no? See?
Mayo musubay lang kita sa balaod aron wa kitay sa gubangon nga problema. Alright, we are still in Vigolias Street. Liko tangan ni mga igsoon sa right nato. Alright, so karon adto ta sa labing karaan nga eskwelahan sa Pilipinas. Ingon magani nga sa Asia, oldest academic institution. Pero ang UST mga igsoon, may claim po sila nga sila po ang karaan. But anyway, na importante. Ang importante na anaa sa to ang usa sa labing sikat nga university sa tibuok Pilipinas, ang University of San Carlos, founded in 1783. Kaniadto Kolehiyo Seminaryo. Karon University of San Carlos. Pilay Street din mga igsoon. And then kini moy San Siangco. Atong buhaton ditso ta, and then agi ta sa tubangan sa university. I hope nalipay mo mga igsoon no, nga sa ato ang pagtuyok-tuyok sa Colon. Kani mga igsoon, gitawag na kini siya og Colon area. Kani adto nga gitawag og downtown Cebu. Apan doon nagyoy Colon Street. Pero ang kinatibuk-an nga area, nahog na ni siya nga Colon area. On my right mga igsoon kini, mao na ni siya ang University of San Carlos main campus. Doon ako'y daghang mga close friends, mga best friends na ko nga nganhe may graduate. Right, making a right turn mga igsoon. P. Del Rosario Street mga igsoon, no? Oh. Sa katong mga graduate og San Carlos, say hi to your alma mater. Sa katong mahilig manghungkira kaniadto, reminisce your past mga igsoon. Siaw ra gud. Di nasama kaniadto mga igsoon, lahi na ang hungkira karon. Alright, iskina Hongkira San Siangco. And then liko tagbalik sa Colon, lapos ta sa dool na dito sa kuan, dool na ngadto sa Tabuan area dapit. Pero di kita malapos og Tabuan ha. Colon ra tong coverage karon. Aray, 138 Mall mga igsoon, close na ni siya. Open pa di ayo. Ang kanilang kaniadto nga Jollibee, Metro, Super Metro, dire atubangan sa Colonnade. All right.
As you can see mga igsoon, no, ang Cebu City doon na pa man gihapoy mga POJ. Apan ang naglabi karon ang kining mga minibus. Philippine Statistics Office mga igsoon, usapod kini ka labihan ka busy nga ahensya. Nara. Wait, agi lang ta ha. Karon we will make a right turn na pod aron nga maduaw na to ang diha dapit sa E-Mall area. Doon na po'y bag-o diha nga mall, hotel siguro nang sa babaw, and then kining sa ubos One Central Hotel, and then mall sa ubos. Alright, One Central Mall, and then katong mga daghan sa atong mga igsoon diha nga dunay nindot nga mga memories sa E-Mall. Kibob ata nga naman ganing ko'y amigo nga diha gid taw nakakaplag sa iyang pangasawon hantod doon maayo ilang pamuyo. Dire sa E-Mall sila nagka ila-ila. Asian College of Technology. Actually kini dire magsuon, I don't know sayop ko no, pero in Bacalson na kini siya. After aning iskina in Bacalson na kini. Ambot og sakto ba ko? Pandiya sa kuan, pan iniglabang ni mga igsoon, Pantalyon del Rosario na po na diha. Right turn ta ha. And then Social Security Systems. Diha ay grabidad. Labihan yun ka busy kana nga government agency mga igsoon. Linibo ang ilahang mga kliyente matag adlaw. Alright, balik ta. By the way, University of Cebu, big shout out diha sa mga graduate og UC. Ang kaniadtong CCC founded in 1964 mga igsoon. Daghan kitang mga igsoon nga graduar sa UC karon maayo na kay mga kinabuhi. Actually, it doesn't matter mga igsoon no, kung asa ka mag-graduate. Ang importante sa kinabuhi doon na kay pangandoy, doon na kay ambisyon o paningkamot o labaw sa tanan. Ang imuhang pagtuo sa Ginoo nga manalangin ka aron nga makabot nimo tanan nimong gipangandoy mga igsoon. Dinhi natapos ang ato ang kalingawan karong adlaw, suroy-suroy sa Kulon. I hope nga nakahatag ko ninyo kalipay o natambalan ako ang inyong kamingaw sa ato ang pinalanggang Cebu City. Amping mo kanunay mga igsoon kong sugbuanon og sa tanang Bisaya og hinaot nakitang tanan magpabilin nga mahapsay.